Okay, i-greet na ako na ang bus nga 107.5 no nga bus nga pinakasikat sa tibuok Pilipinas. Kay ako masulti ani nga bus kasi tawagan ni kani makahatag mo inspirasyon sa mga madlang people na kanaganing mapalipay ninyo, di ba? Dili lang kay Pilipino ang malipay ani, pati mga foreigners makita niyo mga comment na sa Wish nga sa ilang YouTube channel nga mo believe you no, liman ka na mga idols nga mga singer, mga rapper nga kuan nga na guest deal sa inyong kuan ba sa inyong FM nga bus. Grabe no, unta makapapicture bisag makapapicture lang ko diha madako na nako ni dako lang kaayo ni kuan karangalan sa ko nga unta matagan ko gayon nga makita nako ni nga bus, di ba? Bisag makapapicture lang ko kay dako kay ko kanang kuan dako na kay pasalamat sa akong kaugalingon na nga makapapicture jud ko ni nga bus. Kay actually idol na di lang kay basta idol na ko ni ludi na ako ni nga bus no. Salamat mo gon ngay naabot niya diri sa Pilipinas, di ba? Ang mga madlang people nga makita yun yung nga nalipay nga ni Suroy sa una dito lang na sa Manila, karon nituyok na sa Mindanao. So basi puhon diri na po na sa Visayas. Siguro kung diri na po na sa Visayas, so dili na po ko kakuan kay balik na po ko Mindanao. So sayang no, pero bisang og wala mi nakita na akong idol nga bus no, kanang Wish 107.5. Nagpasalamat lang gyapon ko kay makita lang nako nga akong kuan ba among sa tawagan ni among kung asa ko dapit nga nagpuyo nga city nga diri sa Pilipinas dito sa Davao City ni Suroy gud ba, di ba? Suroy ang among city nga sa Wish 107.5. Thankful kayo. So unta no ang ma-wish pa nako sa Wish 107.5 unta nga makahatag pa mo og more inspiration sa mga madam people, more singer, more entertainment na mga tao nga mo kanta sa inyong kanta. Akong matambag na ko sa Wish. Okay, ito lang po no, ang pinaka last na ko nga message sa Wish 107.5. Wish 107.5.